Nasayod ka ba kung unsa nga lugar sa kalibutan ang nagunit sa pinakagamhanan nga passport? Kana ang atong sutaon. Kadaghanan sa mga tao nagunahuna nga kini mao ang Amerika, United Kingdom, China ug Iceland, apan dili kana mao. Sa miaging tuig, ang nasod sa Singapore mao ang gibansagan nga most powerful passport sa tibuok kalibutan tungod kay 189 ka mga nasod ang pwedeng maduaw sa mga Singaporeans nga walay visa. Apan sa bag-ong pagtuon sa Henley Passport Index, nalabwa na ang Singapore sa nasod sa Japan. Nasuta nga ang mga Japanese passport holder dunay access sa 191 ka mga nasod ug teritoryo. Kini nagapasabot nga wala na gikinahanglan ang visa aron masulod sa mga Japanese ang 191 ka mga lugar sa tibuok kalibutan. Ang US passport naghatag lamang og access sa 185 ka mga destinasyon sa tuig 2020. Kini si Marvin Gilig nagatuo susama ni Blaise Pascal nga mas maayo nga aduna kitay hustong kahibalo sa tanang mga butang kaysa nagatutok lamang kita sa usa ka butang.